Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Maskara! Inteng, salamat sa pagdakop ninyo sa duha ka Sir, tulisan. dili ako yung nakadakop, sir, si Bay Abel. Abel, salamat nga nadakpan ninyo mga tulisan. Kay kuwa pa, may lampos unta sila. Ay, Bainting, biyatra ka. Bay, Uy, batasan! Hawa ka tagda, darling! Abel! Abel! wa siya muling eh. Busit siya! Wa si batasan! sir, nilikay lang sa Bay Abel. Taon kay pasagin lang sa di mo nga sakop sa mga tulisan. Inteng, Sige, sir, sige, sir. Dili sa biyahe sa mo, ha? Kaya paso na ko sa Bay Abel. Mga busit! Way respeto! mura kong natukan sa kisulti ni Inteng. Darling, ngano, guilty ka? Dili ikalimot nga nakasulti ko ni Ana nga tukang Abel. Kinsa mo sa siyang hatagan ni mo sa imong pagtagad? Marga, kuan. Sumagod! Nitabang ba siya ni mo? Nagpakiluoy ka, pero matod pa ni mo, gipasagtan ka. Busa, pasagdi sila! Oh, Oops, Bay Abel! Oh, Bainting. Tanaw na ko bang Don Rafael gini sigang mata, oy. Sa nahuwa ni mo tagda, ritsor kag lagaw, sigang mata. Oh, isod na nga dunahan pa tayong kaubas tulisan. Correct. Mo na kong sulting Don Rafael kanina. Ngang hagod siya taon. Kalimti na sila, bay. Abel, Oy. Sariti ay. Charity? ikaw na nakadakop sa duha katulisan? O, kinsa nagsulti ni mo? Kini ay sa inting butikol. Mao ba? Wow! Giunsa ni mo? Akong giilog ang armas. Dayon, ako silang gipamusil. Okay. Bang, bang, bang. Ha? Naigo sila sa tuhod. Ha? Awak nadapan. Excuse me. Ay. Pite. Ano? Inting tanawa. Niki, ay maayo. Bida, mura magmungaan gipus as may apil 40 ikitaon por Wa bida ka pong taon. siyang gibati, ni rampa na. Pero ganina day, ha? Sus, hamas sa kabangis nga liyo naking away sa Bible sa mga tulisan. We, mau ba? Nagtuog gali kong deadball tatatos by Abel. Nga naman? Haliman ka, ha? Anine, wa man siya makuha siyang pitaka. Gitionan siya sa tulisan. Ang sumbuhan sa armas di agyos agtang ni Bayabel. Kalit kining nakuha. Kablit lang yung kuha nga to. Uy, unsa may kabo, ha? Sa wada mamurag kila nga buti Bayabel. Bram! Dailog armas og dali kining gibali og tion dito sa tulisan. Unsa? Aksog lang pa tulisan. Parang sukol ba? Birahan ni Bayabel, gibusil ang kabot nga naggunit sa armas. Lagpot ang armas. Giusban ni Bayabel sa tuhod. Bug! Lupog ang taong tulisan. Unya, giusban pag yun ni Bayabel sa usa ka tuhod. Bang! Awa na, igo taon kayo. Duha ka tuhod ang naigo. Hapla na yun. Wala no, mau ba, Inting? Ang usa aksyong lihok, birahan. Igo sa tuhod. Pura ka usa, bang! Igo sa usak tuhod. Pilo kang agi. Saan pagdagan? Pag abot sa polis, wala problema. Sikop na. Ingon ana ang gibuhat ni Abel? Bihay. Pag abot ng Rafael, pasalamatan siya na ako. Kaya ako pa siya giingnan nga. Kuhan, kining darak pa ni Bay Abel ang tulisan. Mao to nga, di ato bag siya nga Abel. O yang giingnan si Abel nga, Abel, salamat kayo. Nga darak pa ni mo ang tulisan. Kay kunwa pa, milampos unta sila. Unya, unsa may tubag ni Abel? Ay, tingog Bay Abel ay. Dritso walk out ba? Kana mo dritso lakaw. Wa pa dumbalingas Don Rafael. Purti luguta marga. Wa tagda ni Bay Abel si Don Rafael. Nakabawas na yung bayot? Bayot, sorry.
Pastilan na, Rafael. Angay kita pasalamatan si Abel nga may nakasikop sa duha katulisan, no? Ola. Shit, Mia! Naglagot kong Abel, Ola. Ha? Nga naman, Miss Marga. Nakatabang noon. Nga naman lagot man kaniya. Haliman ka, ana. Wa niya tagda si Rafael, darling. Maupa? Gisabot ko lang siya, Ola, tungod kay napasanginlan kumanggod siya nga basin usa siya sa mga tulisan. Ha? Nyor? Doon naman ko nahitabo nga tulis nga naa sa perme na kung makita mo ito nga niturok sa akong nahuna nga basig kaabin siya sa mga tulisan. Maupa, Nyor? Bisan pa. Angay paghihapog ka ni respetoon, darling Rafael. Pasag din na lang, darling Marga, ang mahinungdanon nga nahibaw-an ako. Kinsa gyud ang leader sa mga tulisan nga nang hasi karon din ni sa atong dapit. Unsa? Mao ka na nga akong tumong. Motugaan ka, ha? Moato ko karon sa presento sa kapulisan. Makikita ko sa duha ka tulisan. Di matingalin mo ikita sa presohan. Murag, dadon to sa ospital kay... pulos mo to sila sa maran. Moato ako. Darling. Darling, ayaw na lang pagkagong. Haguan ko kini. Kinanglang mahibaw-an ako. Kinsa gyud ang ilang pango. Aron mahuno na kining pagpanulis din sa atong dapit, darling Marga. Rafael, paminaw. Dili ka angay magpasaya-saya. Kay basanog ikaw na hinuon ang kidnapon. Marga, Bitaw, Nyor. Bosin og ikaw noon niyang kidnapon. Unsaon naman lang. suklan ko sila. Darling, tiguang ka na. Marga, Miss Marga? Nilarga kyut si Senior Rafael? Gaygo. Muadto yun. Ko, tingali kong sa may tabo niya, oy. Dili na akong saola. Gipog nga na nako siya pero gahi mag-o. Oh, Miss Marga? Hello, Marga. Nasikop ang imong mga tao. Nakabantay ka? Naibaw ko. Og to niadto si Rafael sa ospital. Tungod kita niya gani ang duha ka tulisan nga motug-an sa tinuod. Kung kinsa ang ilang pango, taniyagan niya dakong kantidad. Og dili pa niya ipapriso. Bugti nga motug-an kini kinsa ilang mastermind. Unsa? Taniyagan ni si imong daddy Federico. Og tagsa ka milyon ang duha ka tulisan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!